na ni-comment sa atong video. Ang ni-comment si Guillermo Alguizar Carubio gihapon. Og mao ni iyang comment. Nakasakay ka lang sa kutsi, humbog ka na. Lumalabay lang ta sa ibabaw ning kalibutang. Bukog, unod, panit, mga ugat, ug utok ray gadala og bina. Og ayaw pag mataas sa imong kinabuhi, sa imong isig katawo. Amin, bro. Sa pagbalik, salamat sa imong comment, sir. Yes, kabalo ko nga kitang tanan lumalabay ra gyud diri sa kalibutan. Mao gani nga kinahanglan nato gamiton ang atong kinabuhi nga naay purpose. Kay mauna ang gusto sa atong creator. Mas fulfilling gyud ang life kung nakinabuhi ta nga naay tumong ug wala kita gitamakan nga isig katawo. Ang pagpamataas wala gyud na sa akong kasing-kasing. Sakto ka. Tao ra pud ko. Na ako'y kakulangan og kasaypanan. Pero importante kayo nga kabaluta sa atong ginabuhat. Og pirmi mangutana sa kaugalingon. Sakto ba ni? Nakapalipay ba ni sa mata sa Ginoo? Og mahitungod sa sakyanan, wala ko nang hambog. Ang tinuod, proud lang ko sa akong kaugalingon nga na ako'y na-achieve pinaagi sa pagpaningkamot. Og reward na lang pud ni nako sa akong kaugalingon. Pero real talk, mas dako pa gani akong respeto sa tao nga nagbisikleta nga hinaguan niya ang tanan kaysa tao nga nisakay sa sports car pero sinunod ra og mao pag yung maghambog. Padayon ta sa respeto, pagpaningkamot og pagpakinabuhi nga naay purpose. God bless you, sir. Ka journey, push yourself.